guntang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tay singgit, ang Ginoo labing hingpit, guntang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tay sayaw, o bulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang mag-ampo sa Ginoo alang sa kaayuhan sa kalibutan niining pandemic nga COVID-19. Padayon sa tang mag-ampo ug magpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat dinhi, pinaagi sa atong mga donors, mga benefactors nga padayong nagtabang nato. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naglipay kanamo sa tinuig nga pangilin sa Paskos pagkabanhaw sa Ginoo, itugot nga maluyon nga pinaagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta, mahimo unta kaming takos sa pag-abot sa mga kalipay nga tunhay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakalimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitanaw ang bakul kanila ug nagpaabot nga siya
ug nga nagpaabot nga hatagan siyag limos. Ug si Pedro miingon, wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw niining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakul ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang tiil ug buol-buol sa bakul. Milukso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios ug dihang nailhan nila nga siya maudi ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahom nga ganghaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sampita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdahig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang pagalagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibok yuta nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw Ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplaga nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babay, apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura dool na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa paan o gipanalanginan niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-inanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an og ang ubang pang nagkatigom og nag-ingon,
Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kaila mo mga ongo. Kanang ongo ba? Kaila mo ana? Mutuo mo nga naay ongo. Kana kunong ongo, kusog kuno kay na mo patakod. Hapakon lang ka anab, takdan ka. Labi na yung tutukan kuno ka, wa kuno kay panagang, takdan kuno dayon ka. Si Jesus kusog sa kaing mo patakod, mura sa siyag ungo. Giyon sa niya pagpatakod ang iyang pagkatao ngadto siyang gihigugma pinaagi sa pagpikas-pikas sa pan diha sa pagkaon mo na pagdayon na niyang kamatay kadtong last supper nga moy atong gisigihag balik-balik aning misa maotong panahona nga iya silang gipatakdan. Nya wa pa man gyud kayo tumoipikto ang pagtakod ato ani ay duha ka disipulo nga murag guol kay mga naong pag-abot na sa nila dito sa balay gipikas-pikas na sa ni Jesus ang pan o gihatag nila nya nisugo dayon sila og kaparihan ni Jesus mo na si Simon Pedro ug ang iyang kauban si San Juan. Sa unang pagbasa natakda na gid sila ni Jesus, makaayo na sila masakiton, isog na kay sila, di na sila mahadlok nga patyon, musaksi na sila sa kamatuoran at tubangan sa mga kaning pangulo. Nya, di na sila magsigig angkon nga kami mo itagiya. Mao man kinaiya ni Jesus, di man gid siya mangangkon nga siya tagiya. Siya, ang amahan ra may gasugo nako. Kamo, gusto mong matakda ni Jesus? Para ba yung mga tingog ay? Ansa man, gusto mong matakdan, dili? Gusto. Mao na. Nya, gusto mong maongo sad mo? Maongo or maadik, mao man nga mo. Ang termino na mo sa una, naungo na sa sugal. Naungo ba? Kaya ka ng ungo, di man kuno nakapugong sa ilang gibati. Basta mousab na ng ilang gibati, gusto na sila mong kaog tao, di na gyud kuno na sila kapugong. Mura mo na siya sakit ba? Antod pa nila. Masa ko kasuway. Ang buhat wababa kong maungo. So, addiction. Gusto mong maadik sa mga buhat ni Kristo? Istoryahe. Unsa may buhat ni Kristo? Una, ang pagtabang sa mga nanginahanglan. Mao na, di ay bakol nga naglingkod sa pultahan sa templo. Gipabarog. Nya kamo, kusog mong mutabang sa nanginahanglan. Inyong silingan, wa ka magkinahanglan og agianan. Basig inyong gikural. Basig nagkinahanglan agianan. Nya wa ginyo tagai. Basig na idaghan diyang nagkinahanglag balay, nya inyong balay dagko kay tanan, na idagko kay space, duha pa gyud kabuk inyong balay. Nya wa gyud mo mapasod anang mga way balay. Basig na aroy nang inahanglan nga di na nimo paninglan sa utang kay nataktak itaw sa trabaho nya imog yung paninglon patungan pa gid nimo interes. Nya gusto pa mong maadik? Tabang sa nang inahanglan. Whatever you do to the least of your brethren, matud pa ni Kristo, you do it to me. Oy, mga buangon kay tas tanan. Karon ay pasalamat kita sa atong pipila ka mga managsuon nga nitabang nato dinhi nya makatabang sa tasauban na nakapalit na tag 100 kasako nga bugas nga naay tag 5 kilo sa sulod. Mao pa na ang naabot sa atong kwarta nya 200 man kasako atong kinahanglan kay 2,000 man ka packs muhatag man tag mga
1,700 ka mga pamilya karong pistahan na to. Atong ipabati nila ba nga ang pista din sa simbahan moabot sa ilang tugkaran o sa ilang panimalay sa mga kabus nato nga mga parishioners. Ang atong na-identify sa una, mga 1,000 raman to atong panagaan. Daghan man kay magmahay sa kami ra di ay sila ra di ay mo nanginahanglan. Kami din sa tag 20 raman gud ka pamilya kada kapilya. Lisod masad kaayo ato ning supakon kay gamay ra gud sa tag kwarta. Karon atong giswayan nga tag 50 na ka pamilya kada kapilya. Nya naman tayo mga 33 ka kapilya. Di mo to. Pasalamat na nakapalit na taog bugas. Ang kuwang na lang ana sardinas. Sugda na natog panghatag ugma. Basta nanay kumpletong lista. Ako lang usag yung ipalista. Nganong gihisgutan man ni nako, pasalamat sa ato mga donors ni palit sa atong Prudence and Healing Slots. Ang Prudence and Healing Slots mo'y atong gikuhaan para ani. Nya kaya nga ato rong nahalin. Pila naman ika halin nato diri. Niabot na mag 556 slots. So tag 1,000 man So natay 556,000. Nya tag 2,000 man na 30 ang atong tag kada sako ana. Nya 200 ka sako. Pila may kantidad na? Di ra ba kamong mo kwenta Unya sardinas pa 10 tulo ato ipanghatag. Pila may presyo sardinas karon? Kanang 2,000 di kinahanglan tag 6,000 ka sardinas lata. Nganong ato maning gibuhat? Tungod kay gusto tang matakdan sa kinaiya ni Kristo nga ang 5 ka buok pan iyang gimultiply aron makapakaon sa 5,000 kapin katao. Naimuhatag natog tag 200, naimuhatag og 800, naasay muhatag nato og 500,000, naasay 100,000, naasay muhatag nato og 100 pesos, naapagani 40 pesos. Nya ang ilang message, Father, gamay ra gid ni akong natigong pero ipaambit ko ni para mas nanginahanglan. Nya karon nakapalit na taog 100 kasakong bugas. Kuan na 200,000 na kapin. Gikan aning gagmay-gagmay nga hatag, dili ba? Usa na ka klase sa multiplication. Magtanaw-tanaw bitaw ko diya sa YouTube. Ang subscriber sa atong page niabot nag mga 56,000. Naku kaning 56,000 manghatag lanig tag 1,000. Ambot ang saon na pag-imagine, no? Pila kay madawat na to, no? Ay, damgo-damgo ra kuning ako. Igo ra man sana sila mubyo, kadaghanan, di man mo hatag. Pero daghan kay nila nanghatag. Sobra na 1,000, sobra na gani na 10,000 ang nagsighatag na to dinhi. Pero dili na mga dato. Jutay ra kay diha ang katog yung tinatawgon na to sa kalibutan og dato ba? Dato ba mga regular or normal millionaire? Kasagaran na nila mga kakatuka na ay mga maid, na ay mga labandira, na pagani driver og habal-habal, driver og taxi, na ay mga estudyante. Matouch ta ba? Na pag PWD nga kuhaan niya tambal, kuhaan pag niya ang iyang allowance, niya gasipti pag siya para ato dinhi kay iyang ipaambit. Nindot kayo, no? Kapoy lang kayo withdraw dito. Linya nagpila ka oras, linya ng Palawan, ML, na napagimuhatag na toros Western Union, igato dito, di yun makubra kay butangan mandayog, not qualified to avail Western Union services. Giblock naman tas Western Union. Ingaw patungusan ako kat atong netizens karon nga nagdonate. Father, pag adto na ako ba sa Western Union, di man gyud dawaton Father basta ikaw mo ipadadaan. Nako ayaw na lang lagi kay sila dili na ko nila type.
Doon naman sa mga taong ingon ana gyud ba kanang roll gyud. Pero daghan kayo ang mga manggihatagon na takda ni Kristo. Kamo apil tingali mo aning mga manggihatagon, no? Oh, tuto. Mura mo makalitan og pangutan, wa ko katagan. ako lang ni tagan-tagan kay sige gumog simba kada buntag. Kamo sa diyan sige sunod aning atong online nga misa. Den ra ba mo ingon nga Fadir kada adlaw jud ko mosunod sa imong misa. Di jud mahimo akong adlaw matapos nga di ko kapaminaw nimo. Unya natakda na kang Kristo. Naadik na kag panghatag, naadik na kag kaluoy sa mga nanginhanglan. Kamo mga asawa, unsa man gusto mo matakda ni Kristo? Gusto dili? Nya nahibaw mo ron unsay panginahanglan sa inyong bana. Mo na. Kada sagaran rabas mga asawa, ang iyar gyud hunahuna mo gihunahuna, ang iyar gyud panginahanglan. Wa sa kahibaw, panginahanglan siyang bana. Kamong mga bana, nahibaw pud mo sa panginahanglan sa inyong asawa. Nya inyo nang gihatag. Mga buangon mo. Kamo mga ginikanan, nahibaw mo sa panginahanglan sa inyong anak. Basig ang inyo rasang panginahanglan gid ang inyong gihunahuna. Na 49 taon ka stress anang inyong mga anak. Sobraan na kayo mo ka, muramog. Domineering na kayo ba? Nya kamong mga anak, nahibaw pud mo sa panginahanglan sa inyong mga ginikanan. Kasi nasubraan na lang sa mo yung kaungo anang computer, ungo na kayo mo anang naang siging Facebook, nindot kayo mo tanaw na yung TikTok. Unya, bati di kayo magrelasyon sa yung ginikanan. Nagkusmo na ditong ginikanan to. Sige nagpamisti, yawa, animal. May pagipamatay ta mo itong gagmay pa mo. Nagsige na din na yung mga ginikanan mo yung nanaw eh. May pagisuod ta mo balik sa kong ginhawaan. Mga buanga mo. Hibawaan ba? May pagwa ta mo padako ay. Buang mong dagko. Sige yaw, mga tapulan kayo. Dagko pa yung kaon. Mangawat pa yung kwarta. Naman ay mga inaanak, mga anak, wa kay hibaw ba unsay panginahanglan? Ang mga sakristan nahibaw sa kas panginahanglan sa pari. O ang pari sa ka nahibaw sa kas panginahanglan sa sakristan. Nangaadik na jud ka tanis Ginoo. Kana sa panginahanglan pa lang na. Unsa pagilaing batasan ni Kristo? Ang kalibutan na puno sa kaayo. Unsa titubag na to salmo? Ang yuta na puno sa kaayo sa Ginoo. Kaayo ba? Kaayo. Kana bang maayo tag kinaiya hangtod ngadto sa mga dili maayo kay puno gud ang yuta. Pasabot tanan yung tao makatagamtam sa kaayo. Dayon sa may makaayo para sa mga adik, ipadakop o pasuyopon. Iparehab. Unsa may makaayo sa mga nangabit, pahuno, pabuwagon sa kabit o suportaan. Pakumpisalon. Unsa may makaayo ana nang daw kay giyuta, ang sige kiha dito anang iyang yuta. Unsa man? Ilugon ang yuta o tagaaglaing yuta? Ilubong sa yuta. De joke na. Mo lagi na tan-awa unsay makaayo. Mailhan mo na nimog makaayo kay ngano man makalipay og makapalambo sa kinabuhi. Mao man ni ang kaayo. Duha man makalipay og makapalambo. Na may usahay malipay ta pero nakaguba sa tong kinabuhi. Sama anang magsigi ang imong anak og sakay-sakay anang motor sa iyang uyab. Lipay man kay na sila. Hugot gani kay naginunitan. Labi na kanang motor nga igwad kay kuan kana ganing lubot. Gamay na lang tungtunganan dari are. Oy, madasok og maayo ang babae nga to nindot sa kay tan-awon. Makaapangandoy ko kamaot ako mo drive og motor. Di man ko bisag bisikleta, di man ko kamo mo drive sad. Di jud ko tilaw ana. So mo na. Unya, lipay man na, makapalambo na. Oh, ambot lang. Nasa uban lipay kay sige inom, lipay ka na hudyaka kung nagmayom. La bidyo okay bisag yabag og tingog, kamao na gun mo kanta. Kay lipay jud kayo. Unya makapalambo ka na. Kamo, lipay kay mo na sige pausaban ng colors yung buhok. Mangiskis na inyong kilay, lipay kay mo, gasto pa mo dagko kayo. Nya makapalambo na.
Amot lang ka mo lang tubagan na. Ano ako man yung batubagon, nawa mo kung magbuhatan na. Nga, kinisang sige na to din hirog solicita ni atong project. Lipay makita ni dagko na kayong ipanghatag. Sobra naman ni 23 million ang atong donations. Makapalambo ni. Secret. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, puno sa pagtuo, ibungat nato karon ngadto sa Ginoo ang ato mga pangindahay sa atong kasing-kasing ug moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan nga ang ilang dalwon kanunay si Kristo ang kahayag sa kalibutan ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanila nga naghupot og katungdanang publiko nga makahatag unta sila og tiunay nga pagpangalagad labi na sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, akit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato diha sa pagtuo nga makaambit na sila sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Dios, nagmaya kami sa pagkabanhaw sa imong anak. Dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaw santusan. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ungasa mo pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapasalanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlawa nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga ana sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamon, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Be with you. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy to the work of your hands. Bow with you forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Mag-ampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon o mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma o sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo nga sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami.
San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Mang nindog ta, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom, iyang ipatakod nato, pero kinahanglan andam sa tang maungo maungo sa mga buhat ni Kristo, dili kay magsigil ang tagpahimos sa iyang gahom para la sa atong kaugalingon. Una, atong pasalamatan ang atong kaigsuonan nga nagsigig tabang nato. Update sa atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong projects. Ang nahalin as of yesterday, April 6, ning abot na og 2,427 slots. Papa, gamay na lay kuwang para ang katunga mahalin na. So ang ato na lang rong available is 2,573 slots. Sa atong Prudence and Healing slots para sa atong fiesta, ang atong nahalin as of yesterday sa ako nang ikaingon kaganiha, 556 slots na. Pakpak. Nagkinahanglan tag around 800,000 para sa atong tanan nga mga gastuhanan sa pista. Apil na ang stipend sa atong mo celebrate. Niya ang usa day sa wa namo makit-i mao ang kaning pagkaon sa mo serve sa misa matag adlaw siyam kakuan. Mo average ta anig tag 100 persons ang atong hatagag pagkaon kada nobina mass sa atong alasay sa hapon nga misa nga nobina. Ay guman ana natay pakanon sa mga nag-serve mga 100 niya sige lang ato lang yapon ning iapil basan dayeg nay ganahan mo angkon. So ang atong misa magsugod na ugma atong novena masses na atay tawgon ta lang nig minor novena mass kada alasay sa buntag para ni sa atong i-upload sa atong mga online parishioners. O niya ang sa hapon alasay sa hapon naay tay mga invited celebrants and preachers. Ang ugma pohon ang atong pasalamat sa Ginoo nga bisan sa short kayo nga notice ning tubag yun maoy mohatag nato sa opening salvo ang atong auxiliary bishop sa Sugbo si Bishop Midfield Bilyones. So yan po nato nga maay lang ng dagan sa panahon nya bisan gyapon og short notice gitagaan gyapon ta niya sa iyang amahanong pagtubag sa pista pohon sa atong Pontifical Mass at 10 o'clock in the morning unya sa April 17 ang mumisa mao nga atong talahorong Arsobispo sa Sugbo si Archbishop Jose Espalma. So ato silang pakpakan ang pakpakan po Ginoo ani no. Yan po nato. Yang kasagaras mga pari nga atong giimbitar para sa ubang mga novena masses kadtong mga pari nga nakaserve dinhi nakatabang pagpalambo aning maong lugar hangtod mahimong parokya. So ato silang gipang-imbitar kutob lang sa available kay do na say uban nga di gyud available bisag involved kay sila dinhi pero di gyud taon madkaya sa ilang panahon mo na nibalibad sad sila. Ato na lang sang giilisan og mga tao sad nga indirectly nagtabang pud nato dinhi aron mahimong parokya kining maong parokya. Ika-8th fiesta celebration ni nato. Ikawalo mao pay pag grade 2 ani. Grade 2 elementary pa kay no, bata pa kay tanan. Pero sagli lang nindot naman sa datong parokya no. Atong simbahan ba nindot, ambot lang ang nanimba nindot ba. So para des atong decorations sa ato dinhing mga bulak nakahukom sad mi sa Pastoral Council o Finance Council karon nga ipapakyaw aron ang standard usara nya naa rin ni contract nato to decorate sa tanang buwak ikan ugma hangtod pista gipakyaw niya og 75,000. Wa sa ni maapil sa atong budgeting kay so na assign man. So tabangi lang pud mi ani 75,000 o kinsa ninyo day mahiligon nga mo donate para sa buwak
sa simbahan, ihatod la sa atong parokya or ipadala nga rin ako, nyaing nako para sa buwak ni Father, makatampo ko sa 75,000. O inyong pakyahon, mas dali. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Buhi ang Diyos ang Ginoo. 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 Buhi siya, buhi siya, buhi siya, buhi, buhi ang Diyos ang Ginoo.